So mayong pagtan-aw mga kaigsunan na usab dinhi sa ato ang panag-uban sa ato ang video karon. So nini nga tungura mga kaigsunan usa ka pinasahi nga content ang atong ipadangat sa matag usa, pero related gyapon kini siya sa mga biblical nga mga bahin. So atong hisgutan og gamay ang mga history all about sa mga butang nga makaingon ta nga murag katingalahan mga kaigsunan nga nag-exist sila sa kalibutan sa taas na nga panahon. So kung bag-o pa ka sa ato ang channel, ayaw kalimot sa pag subscribe mga kaigsunan. Paki-like na pod sa ato ang video para nga makalat po ni siya sa daghan pa nga mga viewers nga gusto nga mutan-aw sa sama ni ining content. So karon mga kaigsunan, di ta maglangan. Atong hisigutan karon is all about kung kinsa ang naggama niining gitawag og mga pyramid, like sa Pyramid of Giza sa Egypt ug daghan pang mga pyramid sa tibuok nga kalibutan mga igsuon nga lisod kaayo nga i-identify kung natural lang ba nga tao ang nagagama o nagpahiluna sa maong mga pyramid. Another thing ato ang makita sa dinhi pod sa to nga pagpakisusi is kining gitawag og Stonehenge nga makita didto sa England. Karon ato ang susihon like ining Pyramid of Giza. So daghang wala pa ka kahibalo sa unsay tinuod gyud nga hinungdan nganong na porma kini siya, nga sakto gyud kaayo ang pagkaporma mga igsuon, nga imposible kaayo sa ordinaryo ra nga mga tawo nga sama nato. Natukod kining mao nga pyramid like sa Pyramid of Giza, ato lang pilion ang Pyramid of Giza sa kadaghang mga pyramid nga atong makita sa kalibutan. Sa Egypt ni siya mga igsuon. So natukod kini siya o gigama ni adtong 2600 BC. No, nya matud pa sa atong pagpakisusi niini, over a period of about 27 years ni siya nga natukod. So dili pod dali, pero imposible po kayo bisan sa maong gitas-on sa katuigan nga grabe pod kataas o kahabog ang maong pyramid nga moabot kini siya og 481 feet. Unya 146.6 meters ni siya mga kaigsuonan. Taas-taas gi siya nga bungtod mga igsuon. Kundiin sakto og maayo kayong pagkaporma kini siya. Mura siya og triangle sa matag side niini kun atong tan-awon. Unya sakto gid kayong pagkasukod murag gilinsahan gyud mga igsuon. Matud pa sa mga eksperto, gitun-an gid nila kung pila ka buok kining mga blocks, no? Kining mga bato nga gipatong-patong, mga kung tawgon nato kini og mga paril nga gipatong-patong diha mga igsuon. Moabot kini siya og 6 million tons in total, no? Unya 2.3 million large blocks ni siya. So daghan jud kaayo siya. 2.3 million large blocks. So ingon ana siya kadaghan. Unya so ato ni siyang gi-total ang matag block niya, ang usa ka block lang moabot siya og 2,600 kilograms, no? So ingon ana kabug-at ang usa ka block mga kaigsuonan nga gipatong-patong diha sa maong pyramid, which is imposible kaayo bisag pulo pa ka tawo mga kaigsuonan ang mag-aswat ni ana, dili gyud kaya sa pagdaog. Kaya makaya ra sa tawo nga iisa kasagaran 25 kilograms raman, or ang pinaka dako nga maisa sa tao 50 kilograms.
Now, how about ang 2.5 o 2.6 thousand kilograms? So lisod kayo na nga iisa. Kay sa unang panahon, walay mga heavy equipments nga sama sa tuwa karon nga mga crane, mga backhoe. So wala na sa una. Karon ra na siya nga panahon. And kung atong susihon, kung tao mahisgutan, dili gid bisag pulo ka tawo or 20 ka tawo dili kayang madaog ang usa ka block, mga kaigsunan. Labi na maraarang tingali ari dapit sa may punuan nga bahin sa pyramid, medyo makaya-kaya ra kay iligid ra man na siya. Pero adto na ta sa pasakas taas, mga igsuon, labi na sa pinakatumoy, so lisod kayo siya nga buhaton kung magdayong-dayong ang mga tao. So delikadong maligdan hinon sila sa dako kayong bato. So pero ngano man nga ingon ani man kanindot ang pagkaporma sa mao nga pyramid. Onya kun ari puta sa Stonehenge, bugat pud kaayo mga igsuon tungod kay 25 tons ang usa ka bato nga gipatong dito sa duha ka bato nga naas babaw gyud sa duha ka bato ang usa ka block pod nga parte pong bugata, 25 tons guna mga igsuon. So kung atuwa na siyang ipaaswat, bisag usagatos ka tawo maglisod niya nag-aswat niya kay mubo ra po kayo ang tao kung ato ang basihan ang height sa tao, mga igsuon. Ang height sa maong Stonehenge is around 13 feet, no? Ang iyahang gihabugon. So 4 meters high. So kung dili ka mula pa og 13 feet ang imuhang height, dili gid nimo na makaya ang pag-isa dihang dapita. Bisag duha pa mo ka tawo. Ano kinahanglan mula pa gyud mo sa 13 feet. So kinahanglan mo abot kag mga 16 feet ang imong height. So daghang pagtuon nga gitabangan ko no nagdaghang tao, mga igsuon, aron maabot gina siya. Pero dili gyud katuohan ang maong mga pakisusi kay matud pa sa giingon gyud sa mga tao didto, usa ka supernatural nga panghitabo nga niabot na siya ang Stonehenge. Nga matud pa sa uban gituohan nga dunay mga higante nga nagahimo niya na nga kung atong susihon ng Biblia diha sa Book of Genesis sa chapter 6, nagisgot na siya sa maong mga tao nga higante nga kundiin dakog posibilidad nga mao'y naggama niining maong mga structures nga makita nato sa ubang nagkalain-laing bahin sa kalibutan like pyramids or kining Stonehenge. Ya, kung ato pong susihon ang ilahang edad sa or ano sa Asya gigama, so pareha pud sila og tuig, no? 2600 BC man po ni Stonehenge, mga kaigsunan. So dungan-dungan ra pud sila sa pyramid. So we don't know kung unsa gid na siya, pero dako og posibilidad nga ang giingon diha sa Bible nga mga giants usa sa naga gama sa maong mga itawag o structures nga atong makita sa kalibutan, which is dili kayo katuuhan sa ubang mga tao labi nag wala makabasa sa Biblia. Pero kitang nagabasa sa Biblia, tuuhan gid nato ni mga igsuon kay mahimo man pud nga dili tinuod ang Biblia ug dili pud nato tuuhan. So kinahanglan nato ginang tuuhan. Imposible gid kaayo kung ordinaryo ra nga tawo nga sama nato tag 6 feet baka ang height or 5 kapin nga mao'y mo gama ni ana nga mga structures. Kay again, walay mga heavy equipments sa maong panahon like sa mga crane o sa mga backhoe nga kaya nga mo dala sa bugaton nga sama ni anang atong giingon kaganina. So karon
ato amang nahisgutan ang mga giants nga may dakog posibilidad nga nagagama ni ana. So sa sunod nga vlog na to mga igsoon sa atong content, atong hisgutan ang mga giants kung unsay ngalan nila ug unsay tawag nila base sa giingon sa Biblia. Kung unsa gid ka tinuod nga naa gid sila mga igsoon. Daghang salamat sa imong pagtan-aw ug hinaot nga nakakat-on ka. God bless.